Sa Carbon Cebu City, dula December engineer dito. Pero mga safety din mga kigsunan niya. May pumunta na to bangon si Leon Kag sa ni ka Suman sa safety views itong ni Kuan. Ay pumunta na. Itong kigsunan nga mga nabinay ko sa Kristo Kristo tao ko, no? Mga kigsunan sa nato atog yung mga kigsunan doon na to lingaw ko ang Diyos ko na namatay. Bagay ko na bro. Salamat kayo Brad Leon Kans sa imong pangutana nga itungod sa ang Iglesia ni Cristo mo tuo nga si Cristo tao. Pero atong mga kigsunan ang Dios namatay. Ito mahimuotan ning uban nato mga kigsunan nga safety gaday literal. Kung mag-enkwentro sila sa Iglesia ni Cristo, moingon gyud sila nga ang pagkatao ni Cristo namatay. Kung safety gaday literal versus INC. Pero safety versus ifde, moingon gyud ang Dios namatay. Di ba? Wa magka-coincide. So, kanang view sa Iglesia ni Cristo nga tao lang. Biblical na nasa 1 Timoteo 5, ya Hebreo 2:14, si Kristo nakaambit unod dugo ngadto sa ingat. Kay kuan man ning 100% man si Kristo. Pero sa John 1:14, si Kristo both human and divine. Ya sa Roma 9:5, ang tibok nga pagkatao ni Kristo na ang tibok si Kristo kaliwat sa Maria-arka nga tao ang Diyos labaw sa kanan. Sa Kolosas 2, 9, ang tibok nga pagka tao ni Kristo na ang pagka-Diyos. Ato pa masabot nga both human and divine. Ito nga hypostatic human. So kanang ilang hayag sa Iglesia ni Cristo manalo nga tao ra. Nagtudlo sa simbahan ng tao pero hindi kay kana lang matuod nga Dios, matuod nga tao. Kunya maro mo ipangutana sa mga gaday literal sa Buanga, Manila, Cebu, Bohol, Negros nga kanang gilansal sa cross Brad Leon Kans. Diyos na o dili? So sana ka nonsense absolute statement. Sayop ka ng pangutana palipat na. Ano man? Si Kristo duhay kini niya Diyos ug tawo mo. Humingon ka ng Diyos, wala daog na gaday literal. Namatay mga Diyos. So, sinanggo na pangutana. Muna kay naman sa libro ni Bishop Moro, Our Catholic Faith Manual of Religion nga si Kristo duhay kini niya. True God and true man. Ang tinuod nga Kristiyanos mudawat kini. Duha ka kaniya. Ya kung usara ka kaniya. Ya psychological speaking usa sa branches philosophy and psychology. Anong mutana si figura? Ato pa nasayod siyang duhay kaniya si Kristo. Yang mutanam sa kaniya. Muna nga usa sa para nako Brad Leon Kans kining nanudlo nga tao lamang. Sayop na. Kunili duhay gyud kaniya. Yumingon sila ng istoryo si Brother Socrates kay magkatao na matay. Di man na to nga sige, Brad, so itong December 15 year 2022, pero wato Papal Award. Yan yung istoryo sa itagan ni Pope Francis Award. Nga pa sa Bishop Palma. Klaro ako ginabad siya ganyan. Muna iriya. Ang pasabot ni Brad Sok ang pagkatao namatay, kaya naaman na sa ulo video ko ni Sok. Pagkatao ni Kristo namatay. Pero being God join His humanity, but did not dissolve and damage. Di join bro, madami sa permanente na ito sa ating Pilipinas guys. Kung nato mga kauban nga kanhi si gaday literal, agad kanatay na gaday literal. Malandong mo, hapit ang Pasko December 25. Hapit 2 year 2023. Muna ko ipamit to Brad, yun kan si Mundo nga pangutana. Salamat Brad. Nya si Brad Adam Ampere ato ning pangutana may tungod sa kining saksim gini sa Papal awarding dito sa December 15 year 2022 sa kuan kining katedral niya karon ang usa may ikakomenso Brad Adam nga si Brad Sok ina mga istoryo siya sa ubang mga sibde gaday literal kay ato ning i-mention kay na may sibde Cebu Brad Ganatay under ni Brad Adam Ampere ang sibde chapter president mura ni Richard Gomez ug Karon, usay may mong stand ni Brad Adam Ampere.
Na nistoryo si Brad Sok ug dili. So, pagka historios nga Brother Sok and CFC Cebu Hmm. is standing upon the bulwark of truth in the church. Never in the history of the church that tells us, taught us that God died literally. So, di mahimo istoryo si Brother Sok. Kunya, yatagan siya o award ni Pope Francis. Isip, nyanindot na ba kayo by the EYD? Buhing saksi giga dito. Huwing saksi tulog kay diha sa pagdawat ni Brother Sok sa award. Oh. Adunay gidawat siya nga sword kining Espada. espada. Libre That espada- 412. that espada is a symbol of obedience to the teachings of the church. Ade. Nindot eh. Oh. So mo na nga ug naay mulikoy sa panudlo sa simbahan, pwede tulikong bansog. Kumpisot, kumpisot. Tungod kay tudlo man sa simbahan. Kasi tudlo simbahan na number 1. Okay. Fundamentals of Catholic dogma. Page 35. God is immutable. Oh. When we talk about immutable, dili usab. Kung imong patyo ng Ginoo, alaw pasusap. Page 36, God is immortal. Oh. So na immortal, dili mamatay. So if you are going to kill God, Oh. dili na ingon na simple heretics. Grabe na pagka-heresia. Oh. So manang CFD Cebu is just proclaiming, is just teaching what the church teaches. We stand on the ground that God cannot die. How about the death of our Lord Jesus Christ? Iklaro mo na sa daghan na kayong mga referensya Oh. nga atong gipangkudlo mga kaigsunan. Usa niya na katong Apostles' Creed, page 41. Kinsa ang nag sign sa imprimatur? Si Bishop Villegas. Kanya, kung sa gisulti dito, matay bang Diyos? Literally, wow, dili. The ultimate demonstration of the humanity of our Lord Jesus Christ is His death on the cross. Because as God cannot die, only humans do. Klaro na, so na nga, we are just only trying to teach, to evangelize, to defend the teachings of the church, not otherwise. That is the stand of our CFD Cebu. So kanang paingon nga Brother Sok is another heretic? No. Kay dili makadawat o papalawar. Kung ang iyang stand sipyat og sayo. Mana nga atong magkaigsunan nga dili makadawat nga na, let it be. But we, Catholic Faith Defenders Cebu, is standing firm in the bulwark of truth taught by our church. Sa to pa, Brad Anam, simply si God cannot die. Julius Lawaso ni Bio, sa San Fernando. Niya, matawag pagyapok si Ibdi, kanang gada literal Brad Adam. Sa may klaro nga, sa mga sa otoridad yun, si Ibdi President. It is very clear in our bylaws. Ano man, magkuhan man ni Jong, Oh. kita man na. Usa sa mga isgutan sa bylaws sa CFD Cebu, kadtong mo sariling sa gitudlo sa CFD Cebu against the teachings of the church is no longer a CFD. Dili na mahimo tawag og CFD. Ano man? Na naman tayo example ya, Jong no, ba Jong? Nga nilikoy ang pagtuo. Ingon na nga God died literally. Wala. Usa na sa example YD. Oh. Nga Papa because not because of any other reason but because of our bylaws. Brad Julius Lawaso, may pagkatubag ni Brad Anam, no?
Oh, si San Fernando niya. James Losorata, Brad Iliong o Brad Bear o Renisa. Si Brad GQ. Follow up ni Brad GQ kay gisgot mga nga yawa defender. Kasi pasabot ini ni mga yawa defender nga ada yawa nga defender eh. Kada pag-ingon ako nga yawa depende. Tuno na. Oh, Nano, kung kay duharam ko ni nagsangka. oh kana. Dios raman yun og ang yawa. Nga gitagnan sa nadaan nga doon ay pinag-away sa mahitungod sa Bitin. Oh, bitin. Sabot niya nga kaliwat sa bitin o kaliwat sa babae. Ang kanang kaliwat sa babae, ang iyang anak mo sa Kristo, ila na to Dios. O na nga ato siya gatukod og simbahan. Unya, kanang simbahan nga iyang gitukod, doon na mga depensor. O na nga, kita mga Katoliko, doon na tayo mga depensor. O na nga, kita na sib-sibo, nipinsa ta sa pundok na gitukod ni Kristo. Sa ito pa, si Kristo, mao nga atong gidipinsahan, kay siya may gatukod sa iglesia nga atong mao ni ngalan og CFD Cebu, Catholic Faith Defender. Niya karon. Catholic Faith Defender magkata. Sa ito pa dipinsahan na to ang simbahan nga Katoliko. Niya karon. Kay si Kristo mo may ulo ani. Niya karon ilang magpatyon yun. Ang Diyos nga nagtukod. Di sa ito pa, ilang giunay nila ang atong Diyos. Angkon sila nga dipensor sa Katoliko, apan giunay nilang patay ang simbahan. Kaya nga no, giugin nila kasi gusto may pangu. Kaya karon kung mamatay, giukulhon ko mo, mabuhi pa na. Mao na nga, dili ka dipensor sa gitawag na to simbahan nga gitukod sa itong Ginoong Kristo. Nga naman, kay giunay man na to. Tingnan mo to, pagkabasa nila nga, God died. Tingnan din nga, matay ka din Ginoo. Dipinsa rin sila. Ukab, bisang asang ukab, ngita yung pagi nga mamatay yung Diyos. Di nung dipinsahan. Sa to pa, tuwa mo dipinsa. Tuwa mo ni dati sa yawa. Muna nga, yung pagkadipinsa, para na didipinsa mo sa yawa, para mapildi yun ang Katoliko. Inyong giunay yun. Sa to pa, buti pasabutan na ako. Muna yun na to. Muna tayo si Judas Iscariote, nga atong giunay, ang atong amo, nga atong mga dipinsahan unta, atong giunay. Mura bag ni, kuan ba? Kanang, giluiban ba? Oh. Ano diya? Laman? Muna nga, Okay ra? para na to, kanang ingon ko nga, kanang yawa dipindir, ako ra nang nabog na, tumutimoy ako nasapot, ato amo ni dipinsa sa yawa. Muna diya. Mo deh. Nya, salamat di Jiko si mong pagtubag niya. Si Chung sa master nga pita basic Jan Pultiro yan yung sa tinunan magmakuman yaw. Nya to ni pa ako ano si Chung, sekretary nga. So yang explanation may tungod dining divine person of nature. Share na ebidensya. Oh. Suti pa kong pangalan. Oh. Sikran Baliligan. Kuyawa GQ oy Julius Lawas oh. Oh. Yang gibasa dito sa Commission on Worship. Oh. Ano ganon sila sa Commission on Worship. Oh. Na ang CFD Cebu nanulo o Dositism. Kasi ba na? Ready kini? Nanibayran mo GQ? Kumag sa ta. Oh. Yang giako sir, ang Cebu ko no nanudlo og Dositism tungod kay mura na kuno tagingon nga kanang nagpapatay-patay ra kuno siya. Ang problema kay ang Dositism man nagtudlog Kristo. Wala ang Dositism wala nagtudlog Dios nga mura lag naa. Murag nga dili sure nga naa, unay embodiment ba. Ang Dositism ang gisupakan sa Dositism si Kristo nga murag walay lawas, nga murag wala to nag-existing. Dili siya existing nga naa giunod. Pero yang giako sa ato nga Dositism kay dili ta mo angkon nga ang katong Dios dili gito namatay. Kay wa to unod tong Dios sa dili sa pwede mamatay kay Dios. So mo na diha ran. Oh, ayo may Dositism awak respeto ko sa pagkapare. Ayo may nagdositism kay Dositism wala man nanudlo nga Dios. Kristo man ang birahan sa Dositism. O twist na po na yung sign.
booking kay na share namo. Bago lang. So, salamat kay Chong sa imong pagtubag, pag-explain niya. May tungkol sa kwan natin, mensahe sa December 25, hapit na. Yan, basig si Adam at ni Carlos G.Q. po. Thursday, abangan si YD. Hoy, Sige. ito yung title. Sige, ikaw. Kaya sa Thursday, abangan si YD sa iyang Programa. programa. Oh. Alas ko, ano rasa to? Ikaw, sige kalit. Unsa oras ako? Sa safety office, oh. Ang itanong mo kay Iwade sa Bisnak Region mo, wala naman dito, Dam. So magbago na ni. Ibaligyan ka ng 1 mil. Oh, okay, ato. Ha? Abile bitaw. Abile. Live din, live din. Wala bitaw na sakit si Erwin. Oo, heart. Sa to, Jikyo? Heart enlargement. Oh, nya. Tubig ang baga ba? Pero dunggan ko kanina, napo mo kuno pagay mahingpit nga ya tuloy ang boss Erwin, DJ Erwin. Nya, kining December 25. Sa adlaw na? Domingo. Nya. Wala gina nga. Unsa man gini? Mabasa ba sa Biblia? Nalang ko share ba? O sige, share Ay ra. ko kauban dang nga. Kamulo yung paniod to. Ginan nag Atuma, ano? Di mo ngalan nito? Atuma sa kamera chong. kapinsan na siya. Nako isa. Brad Jerome, nako class day. kauban sa opisina nga kanang born again. Kunya, giabot lang gid mi sa punto nga nasa gipangutana. Hangtod nga sige na nagsuki na mi kada paniod to magdungan mi. Ina siya pangutana. Oh, di ay. Timing nga naman iglesia ni Cristo nga nakatapat in sa iglesia ni Cristo nga okay ganahan lagi ko na yung topic. Ay, lamian. Iabot na siya karon sa Pasko. Siya mukuba ka nga dili pwede nga si Maria manganak sa December 25 kay tingtugnaw kuno anahang lugar ah. Di isa ra pang gitubag saya. Sa ato pa ang bata mo nga di sa kumugawas ma kay tugnaw kaayo. Kung kaanak ko na siya, dili sa mugawas kay tingtugnaw. Anong na problema sa nang manam nagpanganak? Mo yang gingo sa ko nga dili ko na mahitabo nga December 25 kay tingtugnaw. So yang baruganan tingtugnaw. So ko ang bata dili mo boss kay tingtugnaw. So kung kana ko na kung lang sa dianak kay tingtugnaw ba first dose manggahit ta busa kani si Maria nagngita bitaw sila masudlan. Dili ka pala, adi kaya mga klima dire. Oh, sa dito ko mga klima pero dili siya valid kay ano. Insa kung babayan nagkaroon ng mingon nga, o anak dili na koy magawas kay tingtugnaw. Ya, brother Adam, sa imensahe mo sa December 25, umabot o Mr. Digalio na. Ay, son, salamat kayo, no? So, kita isip Katoliko, isip Kristiyanos, it is our tradition dito sa Pilipinas. Oh. Dito sa Pilipinas. Kay kita man gyud naguna, kita gyud naguna og nawahi. Oh. Tungod sa tradisyon Grabe, bay. na simbang gabi or misa de Galileo. Oh. Not even in foreign countries. Although, nanay nagsugod ito, bumikan kay ang mga Pilipino nga gikan diri sa Pilipinas, at wala nito trabaho, magtapos sila, ano sila pare nga magsimbang gabi. So, naanap sila, pero dili gyapon ang sugod. Lagi sukar. Wala nga, kita no? Kung aduna tay kagayunan, na hawak. We can really attend the simbang gabi. So, it is part of our devotion, no? But not necessarily it is complementary, compulsory. Not compulsory unless falls on Sunday, Bukan mo sukar. we are right sa pagsimba sa maong adlaw. Pero kanang simbang gabi, it is not compulsory but it is devotional. Asa may sakto Adam, simbang gabi, simbas kadlawon. Simbang gabi may term na Tagalog. Para ko na sa Ginoong Maria. Wala pa sabot nga, yung sumpati Ginoo niya. Dapat ginan. So, tungkol sa Tagalog term. So, wala na kasumpati ba nila. Sakto siya. Simbang gabi or sa piningin sa Spanish na misa de Galileo man. Sabot, ano sa mutingog ang Galileo? Hindi ka kadlaw. Unsa man galio? Rosters. Roster. Kana inig tutugaok man. Salamat kay brother Adam sa imong mayong tubag niya. Si Jikyo, tinuod man December 25 Jikyo, mabasa sa Biblia dili. Ang Biblia, ako nang gitubag na kana Biblia dili na kalendaryo. Di ba nabay mabasa? Nabay mabasa. Oh. December 25. Mo lagi dili ko lagi mabasa kay na kalendaryo. Bos ha. Ato tatanaw sa kalendaryo. Kung naabot yun na Christmas Day. Christmas Day na nas 25 sa December. Onya.
watay mabasa nga by 5 pero doon na tayo magbenta. Nganong na by 5 yun? Kaya dipensyon ba tayo ang mga pangutanaka kay pangutanam na sila itinuha. Pero naa ba tayo magbenta? Karon naa kayo. Ang atong ibasihan ang pagkataon ni San Juan Bautista. Pizza 24. Pizza 24. Nya kanang Pizza 24 gipaybaw na sa anghel daan nga si Maria, magmadlos ka, ang imong igagaw si Elizabeth, nanas ikaunong kabuan sa iyang pagsabak ni San Juan. Usa, klaro kay nga unong kabuan ang pagkamaguwang ni San Juan. Nakaroon din nagsilibrar mata sa 24 sa iyang pagkatao. Ito pa, unong kabuan ang pagkamaguwang. Sa ito pa, kinigsiyam niya, klaro kay kinigsiyam, matao na siya. Pagkatao ni San Juan, tulo na siya, kaya maguwang ko kunong. Di sa ito, pag maguwang ko kunong, klaro kayo nga, punta na lang nato, kunong sa, kay tulo naman si Kristo, anang higayo na. Wasa kay tulo naman siya sa 24 sa John, atong kunagunom. Aron siya matao na sa. Kaya naman sigala siya 4-4, natao pag-abot sa tukmang panahon, o tukma yung kayo, siya, mag 24, natao ang atong Ginoong Kristo kay atong dito na 24 tulo naman siya gabuan. Kay maguwang gud siya kuno. 24 sa Juan. Ya John, July, August, September, October, November, December 24. Pak natao atong Ginoo. Ngano man pagkagabi ana natao man siya. Lahi na ba nagpintada nga sa mga Hudiyo kanang gabi na kay 25 na na. Piting Ingon ka, way mabasa si William December 25 na lagi. Kwenta. Nabog yung biching ko diha. Pero kwenta na. Ang Juan. Ang San Juan mo gibasihan. Ingon mang anghel nga. Na ana-ana karon sa ikaunom kabuan si Elizabeth sa iyang Brad Ilyong, good evening Brad. Amping Brad. Dasig ka kanunay. Ilyong, Limpangog, Gregory. Oh, dia. Akong napasabot ang may tungod sa Disyembre 25, may pagkatao sa atong Ginoong Kristo. Sa 25, ingon sila nga gikuha ko nung nasa Sol Invictus kaning Dios sa adlaw. Ang Sol Invictus around year 300 to 75 to 300 to 320 garana kay December 25 ang gyapon tinataw ang Dios. Ang problema karon kung naabot ay basihan nga mas sayo sa Sol Invictus, si Theophilus, si Sextus, year 110. Asa may una? 300 o 110. Ang year 110 nagisgot og December 25 gamit ang Julian calendar. Nga giotro karon sa year 300 ba na 400 ang ano sa ganing Julian calendar? 15 kapin. Gi-adapt ra gyapon ang concept sa Julian calendar nga December 25. Pero kung pagpatras taggikan ang gamit ang Julian calendar dili December 25. Pero lahi man ang ilang kalendaryo sa na Julian man sumunay gi-adapt sa Gregorian calendar ha. Mas una si Sextus ug Theophilus ay sa Sol Invictus. Na ang Biblia ang December 2 litra por litra. Uno Makabeo 4:59, Kislev 25. So litra por litra. Living Bible 1 Jes 22 footnote December 25. Mo lagi niya pa explanation man na Nehemia 8:8. Unya ang ipasabot ni brother Ezekiel. Ang ipasabot na. Ang ipasabot gamay mo hatag sa gamay nga. Ang simbahan Katoliko na sayod na nga nagsimba na sa adlaw December 5. Pag-ano ba? Pero niya ang simbahan kaya mga tao ang iyang mentalidad i-focus mga to sa hayop nga Diyos nga gila. So, igamit ang December 25 aron lisdan tong adlaw nga tinuod nagitagda ni Propeta Isaiah 9:2. Adunay adlaw nga mabot kahayag. Nagitsim ni kahayag. 1:189 si Kristo ana tao sa ikunta ni Brother Chico December 25. Anyway, historically correct. Sa Encyclopedia, volume 3, page 724-25 nga tao sa December 25. Dictionary, historically correct, pero biblically, ano na diya, why mabasa. Pero ang simbahay mong quote kay, sa Katekismo ng Katolik sa number 95, ang Biblia, di ni kabaro kung wala ang magisterium ng apostolic tradition. Suwin na siya, kung siya may misdikan, otoridad yun. Na kini December 25 para ang view pananaw ba sa mga tao dito sa paganong simba sa adlaw piki nga ilang labing kamanan adto na sa kahayag ng matuod asa mabasa na Malakias 4:6
dos ka dosinggo. Sama sa buga nga tumban nga kining maong mga konsepto nga dili ni Ginoo nga dautan nga duha. Mana nga malakyas nanay bahayag na daan sa malakay. Sa mana nga kining Disyembre 25 nga basa niya i-explicar. Sa mana nga pero ang punto ni mga brothers and sisters, naagi na sa Catechism of the Catholic Church number 525526. Christmas Mystery. Wa mingon ito December numero. Ang pangunahuna sa numero buwan malili na ang natao diha may dogmatic teaching na sa fundamentals ng mga ang second divine person incarnation. So may purpose ng incarnation. Wala sa ultimate kuan ba kining solution na daigo ni Mang Diyos, glory to God the highest. Lucas 2:14. Abot pasabot ini explain ko sa CCC kining born of God, born of child of God, magpakabata ta para makasudol sila sa langit. Matthew 19:14 ining mga bata ilan ang iriyan sa langit. Kato pa Yesus Kristo agi po ka bata na tao. Kani mensahe Ginoo nga kita mausab sa aduna tay changes usaban. Ituyo na sa simba pagbalik-balik ang Pasko para adunay changes ang mga tao. Paglikos bagto. O kini misa di Galileo, dili madato dili compulsory kulit debosyon. Kung sa may bunga sa debosyon, mahimo tambutan matarong. Bisag may street pagsimba 9 days siyam ka kadlawon. Yan ayaba gawa kay kasaban, walay bunga imo. Pero maayo na kay santos nga misa ko na. Aduna kay kasaban. Pero ako yung pamit, basig si Mr. President, adunay pamit. Ang pumunta na sa mga show na dimagawa ng December 25. Kung dili December 25, kung sa man. At ang mga kung dili December 25, sa ito pa, Kung dili matubag, nagpasabot, nagpabilin gyapon nga December 25. Kung wa sila ikatubag, kung unsang kaduhan ako, pananglitan na sila kuan, kung nailaing silang kuan, date, kanos ana siya, kung naabay nag-celebrate niya, naabay celebrate na ng Christmas Day sa pagkatao sa ating Panginoon. Hindi ko nasa na mabasa. Hindi ko nasa na friends. Ora. Merry Christmas and advance Happy New Year. Okay. Salamat kayo Mr. President. Atong basahon ni si Brad Ilyong. Dugay na ko nga wala kakita personal ni GQ. Bata pa ko last 2012. Magpungutan na pa ko nila. Ha? RYD mo yun. Sipya type. Brad Sok sa DYRF. Sayang wala ko ka nakapadayon sa mabalik na ko sunod. Sa Saudi Arabia ni. Brad, no? Pero Lipangog. Siya Lipangog. Gregorio. Ligo na. Diyan ni Mami Chong. Regards ko. Uy. Ano? Salamat ya. Sister, salamat ya. Ligo na gede ni mo ingo si Gregorio na ligo nga ni mo Mami Chong. Oh, ligo na ni Mami Chong. Ligo na mga metaphysics master. Metaphysics.